Korinto Kapitulo 13. Mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao, ug bisan pa sa mga anghel. Apan kun wala ako'y gugma, samara ako sa saba, nga agong ug sa piyang-piyang nga nagatagingting. Bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit ng mensahe, makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makabalhin sa mga bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako o ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang gugma mapailubon ug maluluyon, dili kini masinahon ug dili tigpaghambog. Ang gugma dili mapahitas-on o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon o madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan kundili sa kamatuoran. Ang gugma mapailubon, mutuo, mulaom ug mulahutay gayon. Ang mga pagpadayag sa mga langit ng mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiya sa pagsultig lahi nga pinulungan mawala ug ang kahibalo mahanap. Apan ang gugma dili gayon matapos. Kay ang atong kaalam ug ang atong pagpadayag sa mga langit ng mensahe dili hingpit. Apan kon ang hingpit moabot na, katong dili hingpit mawala. Sa bata pa ako, ang akong sinultihan pagbinata ug ang panghuna-huna binata. Apan karon nga hamtong na ako, dili na ako magbinata. Ang atong nakita karon sama lamang sa hanap nga panagway diha sa salamin. Unya maklaro na gayud nato ang tanan. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang. Apan mahingpit ra unya kini sama sa kahingpit sa kahibalo sa Dios. Bahin kanako. Busa kining tulo magpabilin: ang pagtuo, ang paglaom ug gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma.